Good morning! So, day 3 na tanong. Day 3 na mi sa mo Vietnam. Pero, alauna pa mo ang sundo. Kaya para gabi may makauli. Nag-chill-chill na lang. Naguna-una na po dun sa kaunon. Si Brian, alas 5 pa. Mag-vlog, untakahan. I-on mo kamera ba rin? Pagkaon-kaon din ka diya. Oh, alauna pa na, alas 5 pa na siya mata. Nagsigig, murag ilaga bitaw, nagsigig kuskus diya sa mga pagkaon. Yeah. Oh, ang isa, sige pagkaon. Ako rin may diet. Sarap! Unya pa mi alauna kay para matuman mighoyan today. So we're ready. No. Okay, so let's go. So going na mi. First is our Marble Mountain. Oh, akong Madam Joy. Pangit kayong weather. It's raining. Dili kay advisable diba nga mo anig December din, no? Oh, mo dai man before. Summer dapat kay kuan. Ulan, sige ulan. So, see you in Marble Mountain. Okay, so we're now in Marble Mountain. Di lang makita kay kusog kay ulan. Kana? Ako kumukaog mo drink kog ka lang to ba? Unsa man? Itong coconut coffee lang ini. Ito. Oo niya. Pabalik na. Naog. Okay, ulan kay guys. Bati kay yung weather. Kung tanaw sa may pila ang entrance. Saka dito sa cave. Balag ulan, dagan kita uja. Okay, manaka na mi guys. So, ang entrance is 20,000 won. Ay, Vietnam dong. But kung gusto ka mag-quag map, additional 15,000. Ano? Pante ang pante. Entrance. Ticket. Ticket. Okay, saka. Saan natin Joy? Tama na. Oh my gosh. May ko lang dirahan dito Joy. Hi guys, ako na pong gi-harbor ang DJI. Si Ross Bernadette, busy kay picture-picture. Awa. Musa kami sa dako na Marag Buddha. Naggan kay tao, may gani, nagrabing ulan sa gawas, pero may gani, way ulan sa sulod.
Sabi ko siya ka kung anaki. So look at that. Saka daw may dito. Dapat mag-shoes mo mag-anhi guys. Kaya yes ka on. Alta. Oh my gosh. Tama lang. Naka na ganyan. Stay sa tas mga station kay kablo mo sa. Mama siya, Mama Mary. Ano ko? Kaya na ni Mon? Sige na ko na kaya. Ito pa dito guys. Gihangat na gani. 사진 한번 찍을까요? 뒤에. 예. Ay, sorry. Grabe. Han, musa ka pa dito. Na. Oh, Ate Jel, hangad. Oh, nice na. Buwis buhay kay Hangad talaga siya. Oh, na. Dali na. Labas. Buwis buhay kay nga photoshoot. Ready? Like, nag-dress-dress ka din eh. Okay. Bata. Entrance ko rin kinabuhi. Ito na hapit. Ito na din pa. Han?